mao ang pulong sa Ginoo, ang pagpadasig sa Ginoo alang sa mga tawo nga anaa karon sa kalisdanan, unsa man ang mga kasinatian nga ilang gihambin karon sa ilang kinabuhi. Sa Deuteronomio 31, versikulo 8, kini nagkanayon: tultulan og ubanan ka sa Ginoo, dili ka niya biyaan o talikdan. Busa, ayaw kahadlok. Isayas 41, versikulo 10. Ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon ug tabangan ko ikaw, panaligdan ug luwason. 1 Pedro 4, versikulo 12, paingon sa 13. Mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kay bulong sa mga mapait nga pagsulay na inyong gihantos. Ayaw kini isipa nga talag sa butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inig padayag na sa iyang himaya. Ikaduhang Korinto 1, versikulo 3, paingon sa 4. Pasalamatan nato ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan, aron kita makadasig usab ni adtong anaa sa tanang kalisdanan, pinaagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. 1 Pedro 5, versikulo 6, paingon sa 7. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Salmo 42:11. Nganong mag-uulman ako ug mahasol, saligan ko ang Dios ug daygon ko na usab siya nga akong magtatabang ug akong Dios. Salmo 37, versikulo 23, paingon sa 24. Tultulan sa Ginoo ang tawo sa iyang pagalaktan, ug lig-unon niya siya nga nagpahimuot kaniya. Kun mapukan siya, makatindog siya dayon, kay bangunon man siya sa Ginoo. Mateo 11, versikulo 28. Kini nag-ingon: duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Unta ang pulong sa Dios nakatabang sa inyong sitwasyon karon, aron kamo mahatagan og comfort ug kamo makakaplag og paglaom bisan luyo sa mga pagsulay ug mga kasakit ni inyong naagian karon. Atong itugyan ang tanan ngadto sa Dios, kay siya lamang ang atong magtatabang. Atong isalig ang tanan kaniya. Ang tanan posible basta anaa ang Dios sa atong kinabuhi.